Okay, good morning guys. Good afternoon din. Karon padulong ta sa among dagat. So, unsa kay itsura sa among dagat? Kan curious kung unsa ba daw dagat. Kay ang uban na-expect na white, basta kamigin white sand. Pero let's see, tanaw na to kung unsa na among dagat. Okay, so banta. Okay guys, muna siya ang among dagat. So, lo and behold, ang dagat sa Anito. It's around 5 p.m. So try na to maligo. So ibanin ko ninyo. Maring dagat. Oh, gede. Tiada ni siya kay bago pa ko na manimo grado. Nanawala tanan kakapoy. Higog dari sa dagat.
Okay, muna to siya. Muna to ang among dagat, and I hope that answers some of your questions. Labi na sa mga tao na may mga assumption na basta kamigin white sand. Wow! Dili. Okay? Para sa inyo, kasagara sa amo ang among dagat batuhon. Pero dili man ang ikaulaw kung batuon ang dagat naman. Okay, para sa ako lang I'm more attached sa mga batuon na dagat kay makaramdam ko sa akong mga childhood memories. Itong mga time na mangikyas mi sa balay, kung maligo mo dagat, kay bahalag 1 p.m. to 6 p.m. Okay? Bahalag mabunalan, bahalag mabulat ang bunal ni mama or ni papa. basta, basta makakaligog dagat. Bahala na na. Muna na among kalipay. Di mi mag-matter kung mga ito may or dili. Umipaki sa among panit. Basta makakaligo mig dagat. Ano ginawa siya? And also, I could still remember, I know, di siya maorong. Pero umo ko balo po na wrong na kami sa among mga friends magkuan mi maglangoy mi padulong sa mga fish sanctuary ug dito mi magdula-dula kay maghapping mi sa mga tanggapa. Pero sayop gito siya. Namuha pa yung mga starfish. Mugin ang kalipay na mo sa una. That's why ang among dagat tuol kay sa akong kasing-kasing. Oh my God! Wow! Murag-mura man siguro to. Okay? Okay, salamat sa pagtanaw. Don't forget to like and subscribe. That would really mean a lot to me. Okay? Thank you. God bless and stay safe.